ako ipuli. Uy, nanapo ka na ha? Will you marry me? Imong tawhana ka, makasapot yung ka permente ba? Makakita ko sa imong naong makasapot yun. Ay, sa'yo na pa sa buntag. Sige na pagkayaw-yaw diha. Alangan, di naman ka masugo diri sa balay. Nagsige na naman kaglaag-laag. Kung saan medyo na gusto ni mga buhaton ako diha. Magsigir ako katog. Ug naa tay isugo, di na matuman kay unahon nimo nang laag-laag. Ay, mutuman mo kong sugo. Basta wala sige yaw-yaw. Paon ta karon. Tistingig sipa, bungi karon. Diba, gini mo ay. Usam na pa po yung sugo ni mo. Paliti kog tuyo, suka, bombay, ahos. Uy, grabe, sige panugo. Mura makagpungkol. Lakaw na, ay sigyaw-yaw. Bantay bitog makulangan na ha. Kung sa'yo makulangan. Kung mga nikikwarta gihatag. Ako may sakto nga asawa kay manugo nga way gihatag nga kwarta. Daan pa makasauna. Ingunahan na juga. Makalagot ka. Pakapinig pagdali ha, nagsurok akong dugo nimo. Kuya kayo. Sige pa yung panugo, si pagyaw-yaw. Pakalingkawas ako ni... Uy! Uy, Sarge, kumusta? Hi, ex. Kumusta ka? Balita na ko ba? Under man daw kasi mo asawa. Tuya, gani kay ko no. Karong gisuko na pag ko. Sayang atong kastig, ana. Lago, takay ko. Lami na kay biyaan. Biyain na, ako ipuli. Uy! Nanapog ka na ha? Sugto na po si kadayon ron. Sige na, mas lami pamangko kaysa sa imong asawa. Uy, agaya niya. Strict na ko parents. Kung sa may gusto nimo, pakaslan pati kadayon. Uy, paspasan ni mo, uy. Puro mag si Flash. Sarge, will you marry me? Sarge, andam ba ka nga? Mahimot ikang kapikas akong kasing-kasing. Uy! Gisugo naman akong tuyo. Ikasal naman ko. Sarge, ihatag na ko tanan. Uy, kiliga ni, uy. Uy, kayasa, uy. Sarge, tara na sa wedding area. Baby boy. Wala kita pare. Ay kabalaka, kung takon pa na akong 911. Ba, sige pa-place ako nimo. Dili oy, love, mantika. Uy, pag-ara lagi kay ka. Sarge, kanang pwede baby girl lang itawag na ko sa muha. Uy, murag tsada lagi. Baby girl ba? Para baby na tika. Uy, asa naman mong pari, uy? Wa man ka nagdali, baby girl. Baby boy, kabalo ba ka? Nagisugor akong tuyo? Ay na problemahan toyo, kay na naman ko. Uy, wag, hindi mo, uy. Pre! Oy, pre! Pre! Muna na! Baon na gyud ni pre, road to forever na ni. Baby boy, murag gwapo lagi ng pare lagi. Adaret gyud kay ka ba? Pre! Kanang! Wala na kailangan na punit, pre! Unsa day tanaw ni mana pre? Mura mag... Hapkok, pre! Ay, nakaminos ka sa kuha, ha? Makagabar mo na, father. Pre, kasla na may be, gisugo pa ora ni. Sige, sige! Aron madali! Pre! Unsa man? Magsugod na tao, magtinanaway ra mo diya. Sugdi na pre. Father, pwede favor? Sus, nga ipag-favor yung panuway, oh. Sa inyo ni mo? Ikanti ka ron. Ay, kasla na mi ba? Isugo para bang tuyo, ha? Sige, sige! Kaya napugos na pug ko! Pre! Wa man ka kakabutoy, pre. Duha ra to ka G pre. Na! Mauding bangag kay ka. Father, sugdi na siguro. Bangag ka ron. Sige, atong sugdan. Ikaw lalaki. Kabalo man ko nga nagmahay ka. Uy, father, paligog dali ba? Kay may expire ng buto yan eh. Kana, sulita. Samtang napay tama. Pre, editso sa kiss. Pre, payong kapatid lang. Ayog alang-alang ay mong kaugalingon. Ay, may pakabot-bot. Basig ikaw kung langalangon ron. Sige! Di na ta magdugay. Pag-kiss na mo. Ano ba? Uy, father, bukis na ko, ha? Ay! Ano naman kapila-pila? Pagkapila-pila, amuha ng moment.
Litchi ning tawhanaan ni. Nahubas na lang akong adobo. Wa gyud daabot ang tuyo. Bullshit ni. Karon lang ka. Itigil lang kasal. Tama ra gyud nga niabot ka. Kay hapit namin makilatan diri. Litchi kang tawhanaa ka. Gisugo ra kag tuyo. Nagkasal-kasal la ka. Kailangan, banaan kay ka. Baby girl, unsaon man nato ni? Dam, maluoy ka ning laki, Dam. Napain taon ni pangandoy. Unya, wa siya naloy sa kong bana. Naapo na'y pangandoy. Hoy, siya ko pangandoy. Pangandoy day ha. Dagan kay butalo man ko. Yawaan ninyo ay namiya lagi mo.